Isayas 53. Kay siya mitubo sa iyang atubangan ingon sa usa ka linghod nga tanom ug ingon sa usa ka gamot gikan sa usa ka mamalang yuta. Siya walay panagway ni kaanyag ug sa diha nga ato na siya nga makita walaing katahom aron ato siya nga tinguhaon. Gitamay siya ug gisalikway sa mga tawo, usa ka tawo sa mga kasub-anan ug nakasinati sa pag-antos. Ug ingon sa usa nga gikan kaniya gitago sa mga tawo ang ilang nawong, siya gibiyay-biyay ug siya wala nato mahala. Sa pagkamatuod gipas-an niya ang atong kasakitan ug gipas-an niya ang atong mga kasub-anan. Apan siya giila nato nga binunalan, hinampak sa Dios ug sinakit. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan, ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Kitang tanan sama sa mga karnerong nahisalaag. Ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon dalan, ug gibutang ni Jehovah diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Siya gidaog-daog, apan sa diha nga siya gisakit, wala niya bukha ang iyang baba. Ingon sa usa ka nating karnero nga ginadala ngadto sa ihawan, ug ingon sa usa ka karnero nga naamang sa atubangan sa iyang mga magugunting. Mao usab wala niya bukha ang iyang baba. Pinaagi sa pagdaog-daog ug sa paghukom siya gikuha, ug mahatungod sa iyang kaliwatan, kinsa ba ang anaa kanila nga nagpalandong nga siya giputol gikan sa yuta sa mga buhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan kang kinsa angay ang hampak? Ug gibuhat nila ang iyang lubnganan uban sa dautan ug ang iyang kamatayon uban sa mga dato. Ngani siya wala makabuhat og pagpanlupig ni dihay limbong sa iyang baba. Apan nahimut-an ni Jehovah ang pagsamad kaniya. Iya nga gisakit siya. Kung ikaw mohimo sa iyang kalag nga usa ka halad alang sa sala, siya makakita sa iyang kaliwat. Siya mopahulagway sa iyang mga adlaw ug ang kahimut-an ni Jehovah motubo sa iyang kamot. Siya makakita gikan sa kasakit sa iyang kalag ug magtagbaw pinaagi sa kahibalo sa iyang kaugalingon ang akong alagad nga matarong magapamatarong sa daghan, ug siya ang mopas-an sa ila nga mga kasalanan. Tungod niini hatagan ko siya og usa ka bahin uban sa dagko, ug uban sa mga nabaskog siya magabahin sa mga inagawan. Tungod kay iya nga gibubu ang iyang kalag ngadto sa kamatayon, ug siya giisip uban sa mga malapason. Bisan pa iyang gipas-an ang sala sa daghan ug naghimo og paglaban alang sa mga malapason.